Ah, jud nimo, langga eh. Ano, langga? Asa man? Sabot na tumawag, mabuntis ko, pakasli ko, ha? Oh, baka sa ka bisag asang simbahan. Bantay bitaw ka. Kay kasagaran ba sa mga laki ron, istoryera, bot-boton. Dili lagi na. Ay, pag pinariho ng ubang laki dira, ako lain mo nga pagkalaki. Lain, Oh, lain, lain. Basta dili ko mangitag lain. Bantay bitaw. Turo ko ah. Og human. Ano, Wait lang. Kay iniguman na ba og ihatag na nako akong virginity one ah. Mubiya din ka. Kisa binigin ko ni mo na. Sila mga tao, mingon sila nga. Kamo Ang sagdi ito sila kikipambiyaan man to. Diba ginan gitambagan mo sa mga tao, mga marites ba nga. Kamo kay palawaya lang mga laki, pero di ka magpakita kay isod na kayo. Kay kami mga babae alkansi. Naa naman ta diri. Nya, Lain mo gigdili ta magtira at magtira-tira. Na, lain mo gigdili ta magkuan. Mag tira-tira. Tira-tira na lang. lang kabantay ko murag gahi imo ha. Ning gahi ko tinuod. Gahi jud. Kanang Asa man? bantay bitaw Sina ha. asa man ta dapit? Ito lang paunahan kay sa diri makita ang tadala ba diri kita ka diri. Good. Daghan kay mo agi diri, masakpan ta ba? Chula chula ta. Ay, nakakita kita dito sa unahan kay Vera. Klaro kayong klaro. Wait lang, nawag si mama. At sa ba, nawag si mama ha? Hello? Hello, ma? Ah, ulay, ulay. Ah, oh, si mama, oy, bago pagay ko nila ko, papaulion ako. Si mama, oy. Ah, o sige, bantay, gumagkaw na, balik din ko diri ha. Ah, wala, ay, ako sa kong barkada, uyab-uyab gud taon. Ibuginan ti ka nga di ko maguyab-uyab, ay kay tumboy ni, tumboy. Lagi mo, oy. Ano sa kong mama kay kanon pa ko niya. Ibaba ka basta pinangga, basta gwapa. Ampingan jud na. Lama. Ah, padung na ko, ma. Sige na, ma, babay, ma. Lagi, oy. Mukha ka nagkiyaw-yaw, mama, oy. Muka po na ng mama ni mo. Uy, Sige na. ano mo dili na tagabuhat ani? Balik lang ko. Adun sa nako. Apaso niya ta mama diri kabalo ba ta siya nga. Nananghid ako niya nga. Koy ko sa kong barkada niya sa Isla Noa. Oh. Tay balik basag di kang balik magmuhuwat ko nimo diri ha. Basta, love, balik na lagi ko, love. Adto lang paghuwat lang nito ko. Paghuwat dito ha. Sige na. Tay bitaw. Balik lang lagi ko. 4 hours later. Asa naman ba yan na eh? Dapat ko ka oras diri na pinaabot. Kaya po naabot. Mukap si mama eh, sige panawa. Ibang noon ang tatoy time nga magkuhan ng tami mag tira-tira og lato-lato. Ako na siya palatak-latak ko na atak tak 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 tak. Ang naon ng tato. Oh yeah, it's time. Gaya jud maabot dihan na. Niyara ko nga ginapaabot dire. Puya. Balhin ko dito be kay basi makaplastar-plastar mi unya dito. So maka 哎呦我的妈！ Wah, sakto ini. Gago! Kaya excited ang takay ko. Pa baka to akong palalab diri sa. Wow. Ay ganing halog to gahuwat na ako. Upat na ka oras eh hinuwat na ako ba. Saon si mama daghan na sagsugo ni mama oy. Kapig, kapoy na lang ko sa mga sugo ni mama. Pag humagkaon, wala hugas plato. Pag humaghugas plato, pag ipalaba pa ko sa mga kuan, bulingon. Pag maglaba sa bulingon, na ilupod sa ah, bata ay basta ay. Ay naku ba. Ito na akong bana na ko. Eh, ay. Eh. Paano eh, palala pa eh. Bulingon pa ito. Eh nga, uyab pa man miya ato niya. Kailan ako kay basi masugo to ba? Patay yun, basi natapakato siya. Aw, noon. Klaro kayo. Di sa tumuli. Ay, di sa tumuli. Basta-basta kay. Hangol ba katong sampakikoy? Kato pa, butakala atong nawa. Amin na po. She loves me not. She loves me yes. She loves me not. She loves me yes. She loves me not. She loves me yes. Ginagawa mo. Jud ko sa akong asawa. Ay! Pilingon na ko na ako. Kuya pa man iming duha ni ay. Nag-advance kay ko ba? Bisaya man ni oy. Gago! Asa, pero asa naman to siya, oy? Dugayan to, bayhana. Kaniyar ko na siya pinaabot ba? Uy, Ay gani naa pa ka diri. Love, dito magkaato di ba naagi? Nilipot ko diri oy kay naya makakita na mo daghang mo tawo kasugat na ako gud. Kasi masaktan na ko ba? Naya manunod diri ko na. Ah, kasi kaliwat kag ana, patay ta ana. Wasad eh. Asa man? Diri ta. Diri ta kay tuwa. Tuyo gini ba klaro kaayo kay nganong. Oh, hidaanan klaro kay hidaanan. Tuyo gini diri para ton duha. Ano lang, ana gud. Eh, Uy, kana di as kalbunan love oy. Kalibunan nila di nga naon lagi apoy balay. Di ka po na matawag kalibunan. Pero di ka anang madungog nimo ang kuan. Kanang mga tingog sa langgam, sa mga hayop nga mga nagdagandagan diha. Wait lang. Kasi may mamuso na sad nato diri ba? Wala uy, sa may mamuso dira nga. Ako ra man siguro manyakis, ay, manyakis. Ako ra man siguro kuan diri siguro nga gusto mo tan-aw sa mong paa Sige, yo. dali na. Dali na eh. Dugayan nimo eh. Sugdan na nato be. Sana all. Ah, kanang wait lang love. Unsa man? Virgin pa biya ko love ba? Virgin ba di ko? Oo. Agoy. Ikaw na dyan, o ganun, o ihatag na ko ron. Ikaw na pinaunang laki nga nakatira sa ako ah. 哎呦我的妈！ Pagkasulti gyud ako gyud. Swerte lagi Ako na ka. pinakaswerte nga laki gyud. Nagsaba ha, igsaba mo, bisin kinsa, bisin. Ayaw ka balaka. Suod nimo ba nga? Ikaw eh, pinaunang laki nakatira ani ako Ako rin ah. bahala. Uy, swerte yan ako. Ako na dyan pinakaunang laki. O pinakakuan nga laki, ang pinakaswerte sa, Pinakaswerte. pinakaswerte sa kalibutan, og swerte sa kalibutan. Sige na, saman, dagan na, sige na. Hindi na naman. Oh, shit! Oh, shit! Ano na? Nasod naman. Wala lagi ka mag, a, i, a, wala lagi ka makuha lagi. Ah, nasod di eh. Oh, nasod naman. Ah, abay, oh shit, oh shit, ah. Virgin daw. Oh, no! Ikaw, virgin ka! Sorry. Kalimot mo day ko. Ay, ako yung pinakamalas nga tao sa kalibutan!